Gikan sa Remen Protection Center ang yakining tulumanon Handumanan so sa kaapo. Ang napanasang kaagikaroon maukining usa ka babay nga taga Humay-Humay, Lapu-Lapu City. Ang atong matatampo nagdasangan na Ira. Ikaw, Gidoy. Bakit daw na? Kaya huwag ko kay bayot man di ay. Nagtuwa mo kong babae. Naila di ay ka. Ilad mo lang. Ibuom lang ko pag-una ko nga, hi. Pagtubag, dakop kag tingog. Dakop pag tingog na ako. Hadit sa kong talikod. Nauwaw ko sa kong galingon. Mauna, muna tagami mo. Kaya ni ka kita gwapa, piraman dayon. Mau lagi, mauwa gid ako eh. Mau gid na, mauna. Kaya nasa'y naibog ni mo, wa man ka. Ha? Kasi mo, nadi ay. Oh, ha? Ako an, secret. Secret ay, hadit ay ko ni mo tugana na. Ay, ayaw. Magindi ka, kanon ka. Ano? Uno kita, una. Inda. Ay, girl! Kumusta naman ka, oy? Girl, okay na ko, oy. Hala, ikaw dato naman kuno ka. Dato ba, oy? Sus! For how many years ka wala ta magkita, no? Sugatan ni graduate sa itong tagsa-tagsa ka kurso, wala kita magkita. Ninyo na ka? Hala, minyo ko taon. Wapagi na pandol. Di ko mo too, oy. Sa nag-eskwela pa ta, daghan kay nagsigig sunod-sunod ni mo. Unya karon wa na hinuon. Uy, tuod ay. Asa man di itong imong best friend nga gwapo? Ayaw kong ina nga wa gihapon mo magkauyab. Ha? Dili, uy. Wami unay ato, uy. Sa ato pa? Ulitaw pa gihapon to siya? Oo. Ulitaw gyapon. Ay! Girl, asa man di ay siya ron? Bago pa lagi nilakaw, mutrabaho pa man gud to. Pero muli to ugma, paggabi man iyang duty. Ay, mao ba? Sayang. Kuan girl ka nang manuroy nga ta, ha? Ya, dad ato si, kinsa to'y nga ato niya nalimot man ko, oy. Dugay na biya tong imong gipaila-ila na mo. Marlon. Tuwa di ay, di kagikan. Dugay mo ka nawa, oy. Una dyan ni palita ni mo. Dito ko og Japan, oy. Dito na narbaho, unya. Naminyo ko og hapon. Ay, ninyo na di ay ka? Oo, naminyo na ko og hapon. Apan wa magdugay, nagbuwag sad mi. Ay di na ta magkiskot anang nangagi, oy. Basta ha, mauna to. Manuroy niya ta ninyo. Dada si Marlon, ha? Okay, ako ingnon. Kinsa ba? Asa mo na to? Ay, katugod akong classmate sa una, Gwid. Katubang pirmin akong kuyog ka babae. Ay, basta lagi, Lon. Makailakaw niya, basta magkita na mo. Ay ba, murag nakahinom doon ako niya da. Pero nalimot ako siyang naong. Ay, basta, uy. Ay, walang kabala ka da. Karong taod-taod na, ano to. Sige. Uy, Tode. Sige, tagtabi. Nalimot mo ko na naday ko'y kuyog. Ila na mo. Junjun, akong amigo. Kau ba na sa trabaho? Hi, Junjun. Hi. Ako si Ira. Best friend ko ni Marlon. Mo ba? Best friend ka sa kong amigo? Huwag ka magsulti parts ha. Naman di kay best friend ka gwapa. Gwapa, yun. Kung napay mas labawan ang gwapa nga word parts, mauna nang akong best. Agay. Kita to eh. Bitaw? Gwapa bitaw ka? Hey! Hi, guys! Kumusta? Ay, nanasilon ay. Ay, kadagang gwapo, oy. Kumusta? Si Marlon, remember? Oh, yes. Oy, Lon, nisabot magkakagwapo. Ay, salamat. Ikaw, sad, wala mo ko hapit magkailan mo. Piputi ka magmaayo niya. Misamot ka kagwapa. To, ako amigo, si Junjun. Ay, hi, Junjun. Ready na mo? Ready na, Gyud. Okay, let's go. Gining, Ira, doon ako ipamanayog ni mo, be. Unsa man ha? Tabangi kong adin, be. Manguyab ko niya. Unsa?
Sige na, best. Tabagi ko. Gusto ko manguyab niya. Aw, gusto mo ka mo siya? O pamuyap eh. Manghasol kang paglaing tao. Best, nasuko ka? Ha? Huwag ko masuko eh. Madugot tao masuko man ko. Bahala ka eh. Dako na bitaw ka. Hoy! Dali na mo, oy! Kaseryoso! Sabihan ninyo diha, oy! Girl, dali mo gari! Sige na eh. Nanawag na mo love ay. Tana. Manuman ko. Ingon ko sa nasakitan ko sa nanisultin ako si Marlon. Ang gusto siyang manguyab ni Adin. Tingon ko sa gusto ko siyang sagpaon. Ano man? Ano nasakitan man ko? Nahigugma ka ko ni Marlon. Posible. Suod ko nga amigo si Marlon. Samo lang sigurong kasuit. Mao nga ni pati ko kingon ini. Ang ako sel. Ako tanawin. Si Marlon may nawag. Ako tutakon. Hello? Best. Yes, gisugot akong Adin. Uyab kami. Unsa? Kumusta naman kung giingon mo? May paglaong ba ko? Ginawat ka na yung gupang June. Yes. Salamat. Salamat kay Ira. Huwag ko nimo pakyasa. Nga naman ka. Puro ba ka dili happy? Ngayon mo kong gisugot. Wow eh. Labad lang nga akong Mo ba? Sige, palitan tigag tambal. No, ayaw na lang. Mupaway lang ko. Mahimo ba? Okay lang ni mo. Sige. Okay lang ako eh. Ikaw, girl. Sige, paway na sa niya. Mubalik ko niya. Salamat ha. O, sa sunod lang ta mag-istorya. Ira, uyab na din mo sa Junjun? Ako na siyang gisagot. Anong kamsultin ako? Ano? Kinahanglan day kumusulti ni mo? Dili sa ingon na ba ako? Best friend man kata. Ano man day best friend ta? Kinahanglan gid ay nga mahibaw ka sa akong personal nga kinabuhi. And para good nga no. Ano man ka? Init ka makiguo. Ay daambot. Suma, pangutan ay mong kagalingon. Ha? Ano ako man? Nagkasaha ko ni mo? Ambot! Jun, pasaylo ako ha. Nasayptay ko sa akong feelings. Bisan sa akong ko pagtudlong akong kaugalingon nga mahalon di ka, pero wa, yun. Wa ko mahigop man ni mo. Pasaylo ako. Okay lang. Nagkasabot ko, Ira. Sa una pa naibawan ako nga dili ako ang imong gimahal. Pero giswayan ko lang. Pasaylo ako, Jun. Okay lang, lagi. Wa'y problema. Okay na ko. O malipay ramasad ko kay akong nasuta nga wag gid ilaing magkadayon kundi kamo lagi si Marlon. Jun. Naibawon ko ba? Nga si Marlon ang naasi mong kasing-kasing. Dili na nimo ikalimod na ko, Ira. Nakita na ko si mga lihok. Tinatinuod, uy. Best friend lagi na ako si Marlon. Best friend bitaw. Pero di katugluan ang kasing-kasing. Ganong inyo pamabutangan o gutlanan. Kung asa lang mong dapita kutog. Wasay po di mo ipasapot. Ganong inyo mampungan ang tagsa-tagsa ninyo kapag bati. Naibaw ko. Ngamahalin niyo ang usag-usag. Igo na, Jun. Nasayo kasi mong nakita. Dili mahitabo nga mahikugman ako si Marlon. O dili sad mahitabo nga mahikugma ko niya. Mayo! Bahala ka niya. Mayo! Di na ko magpakita ni mo. Ira! Di na ko gusto makakita ni mo, Marlon. Ira! Ira, please, mag-istorya ta. Nala ko gusto nisultin mo. Ira, please. Marlon, mahimo ba pahawa na diha? Di na ko gusto makakita pa ni mo. Please! Huwag ay napakita na ako. Sige, hindi na po pakita ni mo kung may gusto ni mo. Pero kanil lang nalang isultin ni mo. Kumanana, di lagi ko mapakita ni mo.
Salamat kay Gabriel ang ko nimo. Ang na isulti ni mo. Sige na. Kay basig makita ka ni Ading kini. Magselos siya. Mag-away lang mo. Nagbuwag na eh. Ako ang singkibuwagan. Ha? Kaya naman. Kana. Mausa di akong pangutahan mo. Anong gibuwagan man ni mo si Junjun? Tungod kay. Tungod kay waka may gugma niya, di ba? Tungod kay lain ang imong gigugma o gini siya. Oh. Kinsa man. Kinsa man imong gimahal. Ako ba? Ako ba imong gimahal? Marlon. Tubag ako. Ako ba? Please, tubag ako. Ako ba? Ha? Oh. Oh, ikaw. Ikaw, animala ka. Ikaw. Kung mo na, parehas sa tagibati. Mahal ka sab ka, Ira. Karoon ko lang ikisulti ni mo tungkol kay giampingan, di ka. Tungkol kay di ko gusto mo hakan ako. I love you, Ira. Ira. I love you too, Marlon. Dagan ang nalipay sa among relasyon. Kaysa panultihon pa kuno, bisan unsa kataas sa posisyon at tumagid sa simbahan ng utlanan. Mauna ang nahitabo sa among pagbinahalay ni Marlon. Nagsugod sa suod nga higala, o karon, bana og asawa na, ug doon na may duha ka mga anak. Salamat sa inyong pagtagad ng akong suwat. God is good all the time. More power, RMN. Mga kita mga higala ang kaagi ni Ira nga taga Humay-Humay, Lapu-Lapu City. Kini mo ang tulumanon o sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga sugin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa babara. Sa inyong nakalanlain kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Usagawi. I-address lang nining tulumanon na dumanan sa Usagawi, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Mania Boulevard, Cebu City. Umagay pa sa bagong email address, rmndramadag@yahoo.com. Hanggang sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Manyadlaw niyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Ariel, ingkod ang Pangidaron. Kanhi security guard sa Davao. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa hinungdan nga naundang ko sa akong pagtrabaho tungod kay may kalit kong gipamati. Wala ko masabti kung unsa kini. Aron inyong sabtan, sugdon ko adtong usa ka adlaw nga nag-duty ko. Ingon ini ang mga pangitabo. Ikasulang ta ng mga empleyado. At yun mong ilagbog na ko ang oras ng pag-duty. Lingkod-lingkod lang ako. Ano itong pan niya kung ipalit niya nina? Ito kayo. Masima ko. Hindi kang may sundos. Kalamig din yung pan burikat, oy. Yung kaon mga burikat. Laro mas pagsulti, bailare. Ha? Laruha na. Sa'y kaon kong burikat. Pan burikat ba? Aw, kana muna. May sulti nga. Klaro. Kining diputawag man kong manager. Basig, ari ko sa sod, pagtutihon. Kining, haya-haya, lingkod-lingkod naman ka din eh. Aw, mana mo kong lagbox na ng empleyado? Oh, sige ba? Ariyon saan ako ang manager? Lagro ng rasa eh. Lagro kayo ng adlaw. Ang pinaka-oras na ko, naglingkod din eh. Huwag yan, nagsamok-samok na ko pangutana. Nahumal ng good ko. Basa rin ko sa newspaper. Haya-haya, kinabuhi. Lingkod-lingkod naman gyapon. Kana, kaya wak may nagsamok-samok bay. Bakit man gini kong basa, paborito na akong basahon nga, newspaper bay. Ako na magsamok-samok ni mo.
makabaraw ka naman yun, kay ikaw na sa ang patuon ni manager. Ako na laypuli ni mo din, eh. Tiga naman. O sa may tuyo niya. Wasag ko mga tanang, eh. Kamu lay pagsulti. Sige. Sige, bay. Okay. Unsa bay? Unsa ka? Uy. Pagulit ka, bay. Nga naman ka, nalipog ko. Uy, bay. Uy, tabi, tulong, bay. Ako'y makita, bay. Itong palibot. Unsa uy makita nga utong tutok man nun. Dali, lingkod balik. Gunit sa lamis, ha? Gunit. Gunit. Naunsa man ko. Off ni kita, bay. Makapauli ni kita yung nag-abot ini nga itong relibo ron. Bay. Ya, kumusta naman ang imong pamatik, ha? Wa naman sabay. Murag, normal naman tanong. Tuwalang tingal ito ko, bang kalit ko ni Barog. Gikan sa mga upat ito ka oras nga naglingkod ko. Mao ba? Karon ka pa rin kalingkod sama ato kadugayon, bay? Sige na. Pero, ubarog ko usahay. Kanto kay wadyo ko kabarog. Hinaot pa unta nga. Wala to, bay? Dili ko man malihok ang akong lawas. Ginoo ko. Abangi ko malihok ang akong lawas. Ano man eh. Lain ko sa kundam ko. Dili ko na malihok ang akong lawas. Kuyawan ako eh. Gabi na ko kung sana. Basta, mainom kong tubig. Nga naman nga akong wanga kamot. Nga nagkurog man. Ug murag ni Koko. Ni Koko gyud. Di ko na gyud siya matulid. Nga ano man eh. Nakayawan ko sa kabuntang niya na sa akong pagmata. Nga, nabantayan akong ni Koko ang wang bahin sa akong kamot. Pasaka sa akong abaga. Gibaliwa na ito na ako. Sige pagyapon kong duty kay lisod kong panangit sa akong gijatihan. Kay huwag makarelibo na ako. After 1 month, nipauli ko sa amo kung nagpa-check up ko ang doktor. O niya. Nanong karon pa man ka nagpa-check up? Namalagi pa ng hundog. Duty pa ko. Kaya nga naman, day, Dok. O, sabi na kibata sa akong anak. Na-stroke man ni siya? Ako? Na-stroke? Na-stroke, day ko? Ay, pastela ni mong anak ka. High blood ka man di ay, uy. Kapata pa ni mong na high blood. Huwag yung kumagdaho, ma. Ayaw sa man, mundang kang trabaho. Kaya napabiyan ng pagkurkurog sa imong kamot. O, dili mo, eh. Mabalik po ang trabaho. Total, may tambalam sa kong ining pangurog sa akong kamot. O, makontrol ko na sab ni ma. Kaya ingon sa doktor, mugaran ng kong gibati kung panggaon. O na nga, likayan ko na lang yung mga pagkaon nga iyang gidili. O tumanon ko sa pagtumar ang tambal niya yung girisita na ko. Buha nga gud ni mo, bay. High blood na di ka? Lagi, hangya eh. Ana, kontrol na yung kuskaon ron. Uy, Labi na sa mga mantikaon ba, gitindaan ako sa doktor, ana. buha nga gud nang. Unya. Paborito naman na to. Di ba? O, lagi. Saan naman? Likay-lig ko ba? Likay langit. Labi na karon nga, namiyagi na kong stroke. Lutas day kas lami ini, bay. Abana na ba? Gusto pa taong kong mabuhi pagdugay ba? Likay lang ako akong gidili karon. Buntag na di ay. Duty na po. Yun hinig din pobre. Bangon ako. Ligo na ko. Una ko mga pe. Ay, nabitong kong sinilas. Dara. Binhura ko sa until. Isulog ko na akong sinilas. Nang lang akong kumagko still. Ni Kuko man. Ni Kuko yun. Dali kong
Pagpasuod sa chinilas nga akong tiil nga, nagkuko ang mga kuya mo ini. Ginoo ko, wawan sa masapni. Mupauli ko sa amo, mubalik ko sa kong doktor. Dali lang ako mag-duty ron. Mag-ilist ako, mapasig unsa masabgahan ni. Ang chinilas nga akong isulob. Unsa man ni, lain ni, malabay man inaglakaw na ko. Ginoo ko, unsa na masapni. Ipadayon gihapon nato ang atong maintenance, sir, ha? Unsa man ni nahitabo na ko karon, Dok? Unsa man ni stroke na sabni? Yes, sir. Dok, nga nung nahitabo man ni? Nga may maintenance naman unta ko. Mao nga I suggest nga moadto ka gyud og ospital. Hatagan di ka og request nga kinahanglan ka magpa-check up sa regional hospital aron ka ma-MRI or CT scan. Depende na kung unsay finding sa doktor nga mo check up nimo dito. Sila na ang bahala nimo. Dok! Yung nang nakurog trabaho, kaya naglisod naman ko sa paglakaw. Ug magngul-ngul na magabi. Wasog ko kaadtog ospital nga gingon sa doktor. Nga nag-check up na ako sa among lugar. Kay wala ko'y kwarta. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kadtong pagkalit na kong barog niya nalipong ko. Ug dingit-ngit ang akong palibot. Ang may baunta nga magpa-check up na ko og doktor adto. Dili baunta ko, moabot sa punto nga ma-stroke ko. Ikadong pangutana, usap gabi nagdamgo ko nga dili ko makalihok sa akong lawas. Pagmata na ko pagkabuntag, nikuko naman ang buwan akong kamot. Pasaka sa mga abaga, ug nagkurog kini. Na-stroke na kaagay ko sa akong damgo. Kaya pagpa-check up na ko, stroke mo ko nun. Ikatulong pangutana, iristahan ako sa doktor ug tambal human ko ma-stroke. Apan nga naman, nga bisan og nagtumar na ko, na-stroke pa man gihapon ko ug usab. Then, ako na sang tiil ang nikuko ug ningol-ngol. Ug malabay na ang chinilas nga akong isulob. Laing stroke na sabgato. Ikaw pa itong katapusan. Di-refer ko sa doktor sa among lugar diin nagpa-check up ko kapag tuon ko ospital. Ug umadto kay wa na ko'y kwarta. Kay lagi niundang naman ko sa akong trabaho. Kinahanglan bagyod kong magpa-MRI o CT scan ining akong kahimtang. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran. Ariel. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-ubanta kuyog ta tungod kay ako, usa ka abogada. Ug ako, usa ka medical doctor. Kami sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutanag problemang may punto medical, Punto legal, emotional, personal, behavioral, o problema sa mga ginadiling droga. Muna inong mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu. Letter sender today. Atong letter sender partner, taga Davao, si Ariel. Ariel. Punto Medical. Kay usa ka security guard si Ariel. Samtang nag-duty siya, 4 ka oras siyang naglingkod, pagbarog niya, nalipong siya og nianang pagkagabi, nagdamgo siya nga naglisod na siya paglihok sa iyahang lawas ug pagmata niya ni kalit nagkuko ang iyahang kamot, padulong sa abaga ug magkurog ang iyahang kamot. Iya ning gi-ignore ug ni duty pa siya kay madalaman. After 1 month, pag-uli niya, nagpa-check up siya doktor, giingnan siya nga he suffered a stroke. Giresitahan siya tambal og nibalik og duty. Hangtod usa ka buntag nabantayan na lang niya ang iyang mga kuyamoy nasab ang iyahang sa iyahang tiil ang ni kuko og malabay na ang iyahang chinilas iniglakaw niya. Unya gibalik ang doktor o gi-refer siya sa usa ka hospital para ma-CT scan. Wala na siya kahimo kay wa man siya'y kwarta karon ni undang na siya trabaho. Karon ang unang pangutana niya partner katong pagkalit kuno niya barog og nalipong siya og ningit-ngit iyahang
palibok. Dapat baka kunong nagpa-check up na siya dayon og doktor, di pa baka unta to maabot sa punto nga na-stroke siya kung nagpa-check up siya. Yes, dapat magpa-check up ka. You need to monitor your blood pressure. Ako itambag sa mga naminaw na to karon sa atong programa, kini ang akong suliran. Kung gikan ka matulog, kung mahimo lang, ayaw get up immediately. Ay, bangon dayon. Bangon immediately. Well, you allow mga pila ka seconds or minutes nga lingkod sa lingkod lang sa kaya natay gitawag og orthostatic hypotension, no? So muubos ang imong tuod lagi kay naglikan ka nag-lie down unya kalit kag bangon. So dapat magpa-check up ka ang normal natong blood pressure 120/70 or 80, no? So taas ang imong blood pressure or ubos ang imong blood pressure, mumatter gana siya partner. Ako malikon kining blood pressure dilibot pasabot nga anemic ka or dili ka anemic. Kini siya mao ni siya pagdagan sa dugo sa imong lawas. Dili ni siya equivalent to hemoglobin count, no? O kaya sunod pangutana usa ka gabi nagdamgo siya katulad hindi kuno siya kalihok. Niya, ni ko ang wa niya nga kamot pasaka sa abaga ang ingon sa doctor stroke ko no. Yeah, posible nga nag-mild stroke ka. Nag-mild stroke ka. Ug kining mild stroke, ma-corrected pa man ni siya, mainom lang kag mga tambal, no? Kining mga daghanta, mga tambal nga kining pwede naman tagda, di na lang ko manghingan. Basta na yung mga tambal. Mga tambal, no? Yes. Magpa-maintain sa imong blood pressure. And then, kinahanglan yun nga matanaw ka, mamonitor ang progress sa imong internal medicine doctor or sa imong neurologist nga attending doctor, no? Kay kining mild stroke pa kinahanglan ganin bisag mild or severe stroke na this needs the attention monitoring, you know? Monitoring. This needs the attention of atong mga rehab personnel. Ang iyang ikatulong pangutana, giresitahan naman kuno siya sa doktor katong human siya ma-stroke. Nganong na-stroke pa man gyud kuno siya glain? Yes, doesn't mean nga nagresitahan ka nga di na ka ma-stroke. Daghang factors nga mo balik ang imong stroke, especially kung dili ka careful sa imong diet, wala kay gamay nga mga exercise. We need to flex our muscles. Now we need to have a light exercise. Alam nang extraneous kayo kay basig ma-overapod, no? The reason nga no mag-exercise ta is that ma-regulate na to or rather mo normalize ang dagan sa atong dugo o kining exercise mango this can activate the endogenous opiates sa atong lawas nga ma-activated ni siya kung we do exercise. Pero sa makausap pa, ayaw lang po ng grabe na po kayo nga mag-marathon ka, mag-triathlon ka, ayaw. Kanang sakto-sakto ba lang ba nga makaya na kay movement ka mas maka-allow, circulate sa imuhang. Circulate sa imong dugo, no? Katapos niyang pangutan na partner, ingon mo siya sa drama, giresetahan siya or gi-recommend for MRI or CT scan. Niwa niya buhata. Kinahanglan bagid kuno siya mo undergo MRI or CT scan. Yeah, kining MRI means magnetic resonance imaging. Kanang CT scan, mga diagnostic procedure, dili ni tambal diagnostic procedure ni siya nga musuta kung unsa bay mahimong makita didto sud sa imong lawas, no? Ug unsa may resulta sa magnetic resonance imaging or MRI o sa CT scan, magdepende diha ang next move sa attending doctor nimo kung unsa may mga tambal nga ihatag para sa imo, no? So ay pasabot ka kining MRI tambal ni siya. Diagnostic procedure ni siya, no? Okay, kinahanglan ni siya nimo. So please comply. Kung wala kay budget, you go to a government doctor. Okay. Mga sugintig paminaw, hinaut-untang nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Dagan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinigapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.